and Drama presents Handu Manan So Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Ethan. Basta ha, ini-graduate na to, doon ang bigitig pang-apply og trabaho. O lagi, saadan ako nimo. Dapat doon nga ta masinso. Unya kung makatigom na ta, magpakasal na rin ta, Maya. Ethan. Congratulations na to, babe. Congrats, babe! I love you! I love you too. Karon nga nakagraduate naman ka o sa may plano nimo. Nagsige na magpagpaso og resume, ma. Naghuwat na kong tawagan. Larga sa gawas. Ha? Pero, ma... Ethan, panahon na nga mubayad ka sa mong kahago sa pagpa-eskwela nimo. Ikaw na sa mo pa-eskwela sa imong mga manghod. Tiguwang namin si Papa nimo. Angay na mo pahuway. Pero... Akong gitawagan imong uyuan nga naa sa Dubai. Aron matabangan ka niyang makalarga. Ma... Basta amaw na to ha. Andama tong tanang mga papilis nga kung gisinin mo. Unya, ingna ko kung naandam na mo tanan. O, tiyo. Salamat. To day. Di ba na mo kayo uyab? Nakibaw na ba siya nga malargahe ka? Wa pa, tiyo. Uy, paibawa na itan. Importante nga may bawa siya aron dili siya makalitan. Sige, tiyo. Babe! Nadawat ako sa usa sa mga gipang-applyan. Mao ba, babe? Mayo hinon. Hoy, okay ra ka? Maralagi kilom ka ayo karon. Okay na ko. Sure ka? Oo, lagi. Naunsa. Ang ngayon tong buhaton, babe. Mag-celebrate na. Celebrate dayon, wa pagari ka sweldo. Anak ko tas kilid-kilid. Aron, di kayo dako gasto. Okay, sige. Nangumusta tong imong uyuan nako. Kung nalihog na ba nimo ang imong mga papeles? Busy ba ko, may? Gusto ba kikabisihan nimo? Imong uyab? Kanas Maya? Ma. Mas unahon na nimong imong gibati kaysa imong mga igsuot? Ha, Ethan? Kuan mo gud, ma. Wap siya mahibaw bahin ini. Pwesultihi siya. Kay kung dili ka pusulti, ako ang musulti niya. O kung dili siya buuyon nga mularga ka, buwagi. Ma. Unsa? Mularga ka? Maya. Biyaan ko nimo? Di ba nagsabot man ta? Ingon ka tunga tanga mo sinso. Maya, babe, kuan mo gud di ka nang...
ako na mo pa eskwela sa akong mga manghod. O kung anihin ko din di kaya sa akong sweldo nga musuporta nila. Unya ako. Magunsa naman lang ko. Babe, please, sabta ko. Bukat sa di nga desisyon para nako, pero nakinahanglan og suporta ng akong pamilya nako. Dili na ko kaya nga magalagyo ta, Ethan. Ang kumunsad. Pero Maya, please. Naginahanglan kay ko sa imong pagsabot ron. Di ko gusto nga mabiya nga bugat ang imong gibati para nako. Una-unaon sa ako. Sige, maulit ako. Babe, mularkan lang ko uma, pero huwag yun matubag si Maya nako. Oh, kinsa na? Oh, Ethan, Maya? Babe, pag-ambing dito, ha? Kagayo, bigit kalimot ang panawag na ako. oh, Maya. Salamat sa pagsabot ni mo, babe. Mingawin ko nimo. Ako sad. Ayaw ba pangitaglain dito, ha? Hindi na mahitabo. Mahal kita ka, Maya. I love you more, Ethan. Ay. Hi, Oh. Pinoy? Oh. Jessa nga pala. Taga saan ka? Cebu. James din. Mao pa. So, Bisaya na po di ka. Uy, Cebu ba di ka? Taga Bacolod ko, pero kamo ko Bisaya. Taga Cebu naman sa akong papa. Mau ba? Ang maayo de kay nakoy kauban din nga ikasinabot ra nako. Mao cute. Karon palagi ka makatawag na ako. Pasensya, babe. Ang saon nga busy mong good. Basin og daan na kilain, ha? Babe, nag-overthink na saga. Ayaw lagi pag-una-unaan, ha? Basta, babe, ha? Naisalig ko ni mo. Babe, mahal ka. Huwag ako'y planong mangitaglain din, eh. Thank you, babe. I miss you. I miss you too. Muuli na dayon ka? Unya na, uy. Manglaag sa ta. Ha? Kuan ra ba? Hala, malain ko kung balibaran ko ni mo. Uy. Sige ko. Nabot na ko din sa akong stayhan. Tanaw na ko akong messenger, be. Karong pagid ko naka-online da. Uy, hala. Si Maya. Kadagkan ba niya tawag sa messenger? Ano niya yung message? Maode nga busy na kay ka kay lain na day ang imong gikabisihan. Ano niya chat? Ako na siyang tawagan pero ang i-block mo ko. Jessa tag you up in a photo.
Ginoo ko. Sa ato ba? Nagkakita si Maya ni. Halos, sorry gid kayo, Ethan. Huwag ko kay Bong na di kay uyab. Dapat unta nangutan ako, da. Huloy ako na hinuhinungdan nga nag-away mo. Okay ra, just wam sa kamahibaw. Ang problema lang na ako ron kay imbis kanahan ko mo explain niya. Pero unsaon ako pa explain nga giblock naman ko. Ethan, sorry, good. Ano po na sa dwi? Abi na ko ba kay uyab? Crusher pa unta ti ka. Ha? Jessa, pasensya ka na ha, pero loyal ko sa kong uyab nga si Maya, ug mahal ka na ko siya. Kani, siya na ang babae nga akong pakaslan. Oh, kung mao, swerte kayo mong uyab ni mo, Ethan. O good luck ninyo. Ma, nganong nawaga? Imong uyab din nga si Maya ay. Naam na ilay uyab. Nagbuwag na di ay mo. Unsa ma? Send na kas mga pictures aron makakita ta. Kadagat sa mga pictures ni Maya, kauban na ng lalaki. Sweet kayo sila. Sakit daw eh. Kuha man nung ko isa. Nganong nabuhat maning Maya na ko. Ilang ulit mo na itinatanong sa'kin kung hanggang saan, hanggang kailan magtatagal ang aking pagmamahal, hanggang may himig pa. Ang gugma, di lang masukod sa sakripisyo, kundi pagsalig pod og maayong komunikasyon. Bisan unsa pa kadako nga atong paghigugma sa usa ka tawo, kuwang ang pagsinabtanay o pagsalig sa usag usa. Dali kining maguba tungod sa mga pagduda ug sayop nga pagtuo. Usahay, dili ang kakuwang sa gugma ang hinungdan sa panagbuwag, kundi ang kakuwang sa komunikasyon ug pagsalig. Mao nga importante nga paminawon una ang tinuod nga kahimtang sa usa ka tawo sa di pa ta mahukom. Kaya adunay mga oportunidad o relasyon nga di na mabalik kung mawana. Di nilang kutob. Daghang salamat, RMN.